Tulo ka motorcycle rider samdan human na disgrasya dihang nagpahigayon og drag race sa Tagum City kung asa usa ka multicab ang nadamay. Nasayran sab nga wala di ay mga lisensya mga rider ug wala say rehistro ang mga motorsiklo. Ani report ni Argil Relator. Sa video nga gi-upload sa social media, makita ang usa ka puting multicab nga nitabok og nag-left turn sa National Highway sa Barangay Kanukutan, Tagum City sa Davao del Norte. Samtang sa layo, makita ang suga sa tulo ka motor nga padulong sa samang direksyon sa multicab. Sa kapaspas sa pagpadagan sa mga motor, naabtan niini ang multicab. Unang gidasmagan sa usa ka motor ang likod nga bahin sa multicab. Ang resulta, nabagno sa dalan ang motor dungan sa pagkalabay sab sa rider niini. Sama sab ang gidangatan sa duha pa ka nagsunod nga motorsiklo. Sa tulo ka mga rider nga naaksidente, duha ang gidala sa Davao Regional Medical Center nga sila Jasper John Romero ug Angelo Zaragoza, apan misibat ang usa. Sa investigasyon sa Tagum City Police, nahitabo ang insidente alas 11:30 Lunes sa gabi. Ang mga nag-drag race matud pa ang sad-an sa disgrasya. As of now, yung mga motorcycles nila dito sa police station and yung pati yung multicab. And based on the information dun sa multicab, magka-file daw siya ng charges against dun sa mga nakabangga sa kanya na motorcycles. And yun ang hinihintay na lang namin na reklamo. Sa pagpanubay, pulos di ay walay lisensya ang mga rider o wala sab na rehistro ang ilang mga motorsiklo. Based sa ating mga nahuli, mga natanong natin, parang barka-barkada lang, nagpapagandahan lang, nagyayabangan lang sa mga motor nila and pustahan nila minsan 200, 300, ganun lang. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.